Mga kaigsunan ug mga mahal namong tigpaminaw, nining tumora karon ang sabkini ang programa sa PBCM, kon Philippine Benevolent Christian Missionaries Association of Mercy Incorporated. Kini ang tulumanon mga langit ng lamdag sa kinabuhi. O nining tumora karon mga panghinaot kami nga nakamo sa kabaskog kapiskay sa inyong mga panglawas sa kinasingkasing nga kana mo atong magamit kapunan sa pagtimbang-timbang sa mga kamatuoran nga baka pagatod kanato sa kaluwasan nga gitulo ni Master kanamo padiyon sa mga among gitulo kaninyo busa kinasingkasing gyud namo nga paghangi nga sundan ninyo kami hangtod matapos. O kining maong tulumanon o programa sa PBCM ipaluhan usab sa ubang mga kaigsunan, mga membro sa PBCM labi na sa PBCM compound. Kumusta ka ninyo? O labi na sa ubang mga dapit sa mga chapter president. Din nagpahigayon sila sa pagsunod sa radio station para maalagad kining maong programa para sa kaluwasan. Kaya mo nagipayag na sa mga nakasulat lamang sa Biblia may mga referensya pero gigamit dili para sa pagsupak sa Biblia. Kung kanon ay usab namo nga ipahinomdom nga dili nato pagkalimtan ang pagtambong sa iniusang katuguman sulod sa usa ka tuig dunay tulo ka ugna, Marso 10, Agosto 19 ug ang Disyembre 29. Labi na usab sa atong kalihukan nga binulan sa paghatag para sa PBCM Palace Reconstruction. Ug nining tungod karon magapaila pa ang kauban pang ebanghelista o ministro. Kiniusab si Brother Dibs Rizaba, nangumusta kaninyong tanan, mga kaigsunan, ug ihatag ko pa kamo sa kaubang ministro o ebanghelista. Kumusta kaninyo mga kaigalaan ug mga kaigsunan? Kini si Brother Rene Telebrico nga kauban kanyo karon, kauban sa pagkatod kanyo sa kamaturan. Ug ako mga pagpangumusta ni Susimo Telebrico, kang Demuel Telebrico, nagsuporta sa dinhi sa registration sa Botong Pinamuangan Cebu ug akong pong pagpangumusta ni Timoteo Lumambas diya sa Little Baguio, San Fernando Bukidnon nga sundgyapon sila sa atong programa mga lagi nung lamdag sa kinabuhi. Ug nini karong higina magagalan magsunan ako kay ihatag sa akong kauban nga ibang lista. Kumusta og maayong pagpatalinghog usab sa gihapon kini ang inyong igsoon ebanghelista Brother Juan Ronilo Mangalos magiguban usab kaninyo sulod sa usa ka takna nga paghatod sa kamatuoran. Og ang programa sa PBCM mabati na kini sa 25 na ka mga radio station Visayas ug Mindanao mga kaigsunan. Og dinhi nining maong sibihan sa inyong pagpatalinghog dinhi sa RPN Dixkio Teleradyo Cagayan de Oro City. Mabati ang programa matag adlawng Domingo alas 12 ngadto sa launa ang takna sa kapunon. Og masubli kini sa matag adlawng Miyerkules ug Biyernes sa may alas 10 ngadto sa alas 11 ang takna sa kabuntagon matag adlawng Domingo. Makita usab sa Facebook live og ingon man sa Parasat Cable TV sa TV5. Ingon man makita ang programa sa YouTube. Ug usab dinhi ning maong sibihan mga kaigsunan nga inyong gipatalingugan dinhi sa DXGM FM dinhi sa Butuan City. Din nga gisuportaran sa mga kaigsunan ubos sa pagdumala sa Chapter President Leonardo Cano, ingon man sa kaigsunan nila ni Hernanita Ortiga. Og dinhi usab sa Bayugan sa City FM mga kaigsunan ang atong programa nga gidumalahan gyapon sa mga kaigsunan. O niadtong mga kaigsunan nga nagapaminaw usab nga nagasudong sa Facebook Live nga niya sa tinipong bansa sa Amerika ang among mga pagpaabot sa mga pagpangamusta kanila ni Sister TC Kulihat o ni Sister Lily Kulihat Peterson. Diniusam sa Oklahoma, United States of America ni Sister Rachel Barbosa sa Moramos Graham, dini sa Alabama, sa Tennessee, sa West Virginia ug sa Maryland, United States of America nila ni Juanito and Justina Amakiton Hermias family. Ni Miguel Hermias, ni Juanito Hermias Jr., Julayla Hermias Arizon, Alegriano Hermias, Charminia Hermias, Rever Lilita Hermias Barton ug ni Brother Nicodemus Nicky Hermias. Dinusab sa San Francisco, Agusan del Sur, ni Brother Democrito Badino ug simong pamilya. Sa Prosperidad, Agusan del Sur, mga Verano family ni Brother Ambrosio. Sa Taguluan, ang atong igsoon Brother Chiri Idkila ug ban sa iyang pamilya.
Atong igsoon usab ang nagapaminaw Engineer Brother Derwin Bubong Mangalos ug siyang kapika sa kinabuhi Rosita Co Mangalos. Dinis Claveria Brother Froilan and Gina Facturanan Mangalos. Dinis Butuan City Brother Dimitrio and Marina Hubay Campado. Dinis Salipa Batangas Brother GC Salazar at sa kanyang may bahay at sa kanyang buong pamilya. O sa tanan ng mga higalang mga salesman nga nagasunod usab sa atong programa, kalakip kamo sa mong gipanimbaya. Tanan ng mga kaigsunan sulod sa PBCM compound, usab labi na sa mga chapter president nga nagasuporta sa nagkalanglaing mga radio station. O gatong gustong magbadangat sa mga pangutana, i-flash na to sa screen ang atong numero. Ang numero mao kini mga kaigsunan 0917-811-8882. O garon sa pag-isgot sa timay, balik ko kamo kang Reverend Charlie. Mga mahal na mong tigpaminaw, mga kaigsunan, ang ato karong pag-isgutan, kulto ba ang PBCM? Ngano nga kini mo'y atong gihimo nga tema? Kung kulto ba ang PBCM? Tungod kay daghan karon nga mga sibihan o ang ubang mga katawhan tungod sa mong hitabo nga dunay mga pagsunog sa ilang gitawag og ginikanan. Unya ilang gihuna-huna nga mga PBCM, real kibali nga PBCM ang naghimo nini. Og nagkabuni og kini tibok na kalibutan. Og ilang giplastar nga tungod kay sila naa sa relihiyong PBCM. Og ato niyang susihon sa pag-ingon nila nga ang PBCM kulto o kulto ba ang PBCM, apil ba ang tanang relihiyon sa pagkakulto nini. Ang atong unahon usa sa migawas sa pamantalaan Brad Deber, hain kining usa nga naghingalan natong kulto. Okay, Reb. So, mugamit tag online, Reb, kining Rappler. So, mo kining ang titulo sa maong article sa online na itong pagkabasa nag-iingon ini. Cultist, born elderly woman in Misamis Oriental, ritual killing. Na kung sa Bisaya pa, gisunog sa mga kulto ang tigulang nga babay sa ritual nga pagpatay sa Misamis Oriental. Yan na-publish kini ni adtong August 30, 2022. Nya ang author nini mao si Lindy Salgados. Nya punto lay ato ang mga kutlon, Reb, kay medyo taas-taas man nga article. Una nga punto ato pagkabasa nag-iingon nini. Police arrested 7 suspects including 20-year-old cult leader Crisanto Ercilia for allegedly throwing their matriarch into a pile of burning wood. Nga kung sa Cebuano, gidakop sa kapulisan 7 ka mga suspect, lakip ang 21 anyos nga leader sa kulto nga si Crisanto Ercilia tungod sa giingong paglabay sa ilang ansyana o matriarch sa usa ka tapok sa nagdilaab nga kahoy nga kalayo. Dayon ikaduha nga punto atong pagbabasaw nagingon nini, asyak Cagayan de Oro Archbishop Jose Cabantan called the crime unimaginable. Nga kung sa Cebuano, usa ka nakurat nga si Cagayan de Oro Archbishop Jose Cabantan nitawag sa krimen nga dili mahuna-huna. So dili mahanduraw daw ang mga nga krimen. Ikatulo nga punto, aside from the fanaticism, Cabantan said the crime suggested deep-seated anger towards the victim and that the suspects were not thinking clearly. Nga kung atong basahon sa atong hubaron sa Cebuano nagaingon ini, gawas sa fanatisismo, matud ni Cabantan o dogang diya nga sulti, ang krimen nagsugyot og lawom nga kasuko ngadto sa biktima ug ang mga suspect wala maghuna-huna ug maayo. Dindogang padre nga punto ikaupat, Reb, nagaingon ini, the Reverend Father Vic Arellano, Tablon Parish Priest and the coordinator of the Iglesia Filipina Independiente or IFI in Cagayan de Oro said, it looked to him like the suspects were influenced
by an evil spirit. Na kung sa Cebuano nagaingon ini, si Reverend Father Vic Arellano, Paris Priest sa Tablon ug ang coordinator sa Iglesia Filipina Independiente o IFI sa Cagayan de Oro, niingon sa iyang tan-aw daw ang mga suspek na impluwensyahan sa daotang espiritu. Dayon napadirib ikalima nga punto nagaingon ini, Ercelia, according to the police, had proclaimed himself as spiritual guru, supposedly possessed by the spirit of the late Philippine Benevolent Christian Missionaries o PBCM, founder and master Tomas Eugenio Sr. Na kung sa Cebuano, si Ercelia, matud sa kapulisan, ni proklamar sa iyang kaugalingon nga gisudlan sa espiritu nga gituuhang gipanag-iya sa espiritu ni kanhi Philippine Benevolent Christian Missionaries o PBCM magtutukod og Master Tomas Eugenio Sr. Nya last ato nga punto direreb nagaingon ini, it remains unclear if Ercelia kato nga suspect and his followers are affiliated with the Hasaan Misamis Oriental Base PBCM, which is now led by Eugenio's son and successor Charlie. Nga kung hubaro na to sa Cebuano, nagpabiling walay klaro kung si Ercelia o iyang mga sumusunod kauban ba sa PBCM nga nagbase sa Hasaan Misamis Oriental nga gipanguluhan na karon sa anak og ni Puli ni Eugenio nga si Charlie. So nanganlan jud ani mao ang atong nabasa rin. Sa nakita nato sa pamantala ang Rappler, no? Kay global naman eh. Nakita nga kini si gitawag og katong nagpatay sa kini ni ang babay nga tigulang. Mao ni si Ercelia nga si Crisanto Ercelia. Tungod kay nakahimo daw siya niya na tungod kay si master daw nisunod niya sa iyang kaugalingon busa gipatay niya lugar. Mga mahal na mong tigpaminaw, si master wala gyud magtudlo ana pero makita man nato daghang mga gipangbilin siyang doktrina og mga sinulat nga kaligunan, mga basahon niya sa diyang mupahulay na siya nalain na hinon ang tunada siyang sistema. Diri sila nagkuhag punto nga nahimo kaming kulto. Usa pa nga nagtawag kanato nga kulto, brethren. Kinsa pa ang usa sa mga nagtawag kanato nga kulto? Okay, Reb, atong patalinghugan ang clipping sa usa ka pamahayag sa usa ka television. Diin dunay ang angkorman niini nga sa atong nailan mao kini si Julius Babaw. Atong paminawan tungod kay gisayt gyapon ang nahitabo nga pagpanunog ni si Crisanto sa ilang apuhan or ginikanan. Unya bigawas nga gitawag kini nila kulto. Atong patalinghugan. Sinunog ng buhay ang 84 na taong gulang na lola sa Misamis Oriental. Ang mga suspect, sarili pa niya mga anak at apo na mga miyembro ng kulto. Atong nabati nga gisunog kuno sa kaugalingon niyang mga anak o sa iyang mga apo. Sa nailhan nato ni si Teopila Cabusas o say magkaligas ang mga ngalan pero sa ato nang nakita mo ni siya ang pakita nga gisunog lugar. O niya, lagi na-involve ato ngalan, isip diya sa pagdumala kang master nga iyang gibilin, kaya pahulay man lugar siya, bradron, isip kita na ang executive vice president sa pagdumala, o niya, ang nakaparat, kaya atong founder daw, kasi master, nisulod aning Crisanto. O kini si Crisanto, mauni siya ang nasudlan, Crisanto Ercelia, maong nagapanunog lugar. Busa, dinhi sila, nagpasikad og kulto. Mga mahal lamong tigpaminaw, mga kaigsunan, maintimanan, nga ang pulong kulto, dili pa nimo mapakitaan diha ni ana, nga dautan di ay ang word nga kulto. Pero sa ilang pagsabot, i-address gani na nimo kulto, dautan. Kaya kung mao ka na, ato sang susihon, bradron, unsa ba ang definasyon sa kahulugan nga gihatag sa pulong
cult. Okay, para sa katinawan sa uban nga mulitsog conclusion nga kung makabasa o makadungog kulto daotan na sa ipan. Nga naman, mugamit dag usa ka dictionary rib atong i-flash ang usa ka dictionary, the New Webster Dictionary. Sa page 97, no? Nining maong Webster Dictionary. Cult noun, a system of religious worship, a creed or a sect. Nga sa Cebuano sa atong pinulungan gingon kini usa ka sistema sa relihiyosong pagsimba, usa ka pagtuo o sikta. Busa sa tanan nga mo conclusion sa word nga cult daotan na sa ipan tungod kay ang gihatag nga definition sa cult is a system o sistema sa relihiyosong pagsimba. Busa tanan nga dunay relihiyosong sistema sa pagsimba, konsiderar nga tawgon og kulto. Pangutana, kining giingon nga usa ka sistema sa relihiyosong pagsimba, usa ka pagtuo sikta. Wala ba sila'y relihiyosong sistema nga pagsimba? Aduna. Di ba tanan nga mga relihiyon, mga kaigsunan, lain-lain og sistema sa pagsimba? Og naa diha gipakita nila ang ilang sistema o ang pagkareliyoso sa sistema sa ilang pagsimba? Kung naa ka na, the word nga cult, kung naa nimo ng sistema nga pagsimba, they are called, all religion, they are called cult. Nga naman, a system of religious worship, a creed or sect ang kahulugan sa cult. Usa ka sistema sa relihiyosong pagsimba o usa ka pagtuo o sikta. Gawas ni ini, hain pa ang dugang puriba sa mga diksyonary sa paghubad ni anang cult, Brad Deber, nga dili nagpasabot ka na nga daotan na ang pulong kulto kay susihon pa nimo. Og di ka muuyon anang sistema nga pagsimba, ayaw pagpasakop. Kinanglan, pangitaan pa na sila unsang motibuha diha nga nakahimo sila sa laod, dili sa word nga kulto. Okay, Reb. So, dogang prueba, Reb, mugamit tag Merriam-Webster Dictionary, Reb, o Merriam, nining pulo nga cult mo, kini ang definition atong pagkabasaw nag-ingon niini. Cult, noun, a system of religious beliefs and ritual. Nga kung sa Cebuano, usa ka sistema sa relihiyosong mga pagtuo ug tulumanon. O, di nakita nato. Sumala sa gipakita sa Merriam-Webster Dictionary, ang cult, a system of religious beliefs and ritual. Usa ka sistema sa relihiyosong mga pagtuo ug tulumanon. Di ba na to? Busa tan-aw na to kanang sistema makadaot man na. Dili ta magpasakop niya na. So ang the word nga cult, dili din na daotan. Kay sistema na sa relihiyosong pagsimba og pagtuo og di na mao usa pa dayon. Nakaron kay kung mao ka na, tan-aw na to ang bayaning Dr. Jose Rizal. May gibilin siyang kasaysayan unya gisulat sa mga magsusulat. Bisan ang Iglesia Katolika gitawag sa atong bayaning Dr. Jose Rizal nga cult. Unsay prueba ni Brad Rini sa paghatag natong katarungan? Ani ang prueba, Reverend? Kining referensya nga biography of Jose Rizal, the first Filipino Bailyon Maria Guerrero, sa page 291, nagaingon, their long walks, we are told, would end invariably with a good humor jibe from Rizal. You do not convince me, Father. I do not believe in the Eucharist or in the rites of the Catholic cult. Sa Cebuano pa, ang ilang taas nga mga lakaw, kami gisultian nga matapos kanunay sa usa ka mayo nga pagpakatawa gikan ni Rizal. Wala ka makapatuo kanako, Padre. Dili ako mutuo sa pangalawat o ang ritual sa kulto Katoliko. Katoliko, gitawag ni Rizal og kulto. Diin siya nagsayt, you do not convince me, Father. I do not believe in the Eucharist or in the rites of the Catholic cult. Nga sa atong pinulungan, wala ka makapatuo kanako, Padre. Dili ako mutuo sa pangalawat o sa ritual sa kultong Katoliko.
buti pasabot ni Rizal, katong sistema di niya uyunan, iyang gigamit ang Colt. So, doon na siya rason paggamit niya na. Sa ato pa nakita nato nga ang buti pasabot ni Rizal tungod kay ang Colt, a religious system of worship of Christ. Katulungan pamahayaga, mao dili niya uyunan. Na kung asa ang uyunan, wa na punta kay barog. Unsa man ay kagustuhan ni Rizal. Kay kung dili siya gusto, ignon man niya Colt. Pero ana magpasabot nga na diretso nagkadautan, mamamatay nagtao. Ha? Kay kung doon ay reliyon nga nagdruga ang ilang mga membro diya sa mga reliyon, wa na magpasabot nga ang nagsugo Santo Papa, wa na magsugo nga ang ilang leader kung may mga membro diya nga nangabuang na niya ng pamahayaga o pamaagiha na mayong atong timan-an nakaron. Dinhi kita kay nakita naman nato nga tanan di ay nga reliyon, basta na ay reliyosong pagsimba sa sistema, gitawag nag-cult. May pagmuingon mo nga, wa man may reliyosong sistema sa pagsimba. Kay kung muingon mo naa, di kulto, cult, pero dili diha pa makita nga dautan mo. Ha? Muna nga ang sistema og di ka muuyon ng pagtulunan diha pa og unsay imong rason og unsay atong ikatag nga rason. Pero niya, kung atong tan-awon kay nabalita naman nga si Master Mangkono ang nisulod ni ana ni kining gitawag og Crisanto Ercelia. Sumala sa pagduki-duki ni Julius Babaw, si Master Bagyod ang naa sa iya, samantalang mo'y hisgutan ni Crisanto. Atong patalingugan, diri kuhaon sa dili sa among baba kundi sa ilang pag-interview o pag-investigar. Sinunog ng buhay ang 84 na taong gulang na lola sa Misamis Oriental. Ang mga sospek, sarili pa niya mga anak at apo na mga miyembro umano ng kulto. Lumalabas sa inisyal na investigasyon ng apo ni Lola Teofila na si Crisanto Ercilia, 22 anyos ang pasimuno sa nakapangingilabot na krimen. Tumanggi raw kasi ang matanda na umanib sa bagong religious group ng pamilya niya. At ayaw kilalanin si Crisanto bilang bagong leader na tinatawag na sugo ng Diyos. Kasi ito sir, meron daw maraming kasalanan sila. Kasi ayaw nga niya i-recognize yung si Crisanto na siya na yung bagong leader. Kasi ayaw nga niya i-recognize yung si Crisanto na siya na yung bagong leader. Di ba matinaw mga mahal namong tigpaminaw, mga kaigsunan, katong naghingalan ka namong dautan? Di ba sa ilang pag-imbestigar, bagong grupo sa pagtulunan, nasuko siya kay nganong dili kuno siya ilhon nga maong leader niya ng mga bahina? Sila na. Sa ato pa, kung bagong grupo, ang PBCM ba bago? Eh dili, sa ato pa, break away sila. Wala may masayod kung naunsa di ay nakikita o nakita na mo sila diha pananglitan. Samtang wala pa may tabo, wala pa may bawi. Pero pagkahibaw na namo, uy, mga break away na din ni sila kay nasuko man siya nga dili ilhon nga leader diha ni anang maong grupuha. O di, mo na ang nakita nato ang problema kay diya sa bagong grupo lugar si Master Ribalhin niya may PBCM na naghimo lugar siya gisulod siya diha sa kang Crisanto Ercelia aron dito maghimog bagong grupo aron si Ercelia na ilhon nga mo'y leader diya ng mga bahina nga naman atong adtuan Brad Ronnie Brad Deber Brad Ronnie ang kinahanglan nga masayod sila ang Magnum Radio masayod ang mga katawhan karon unsay interview ni Magnum Money pinaagi sa maong hitabo nini aron atong mapanaminan makuha nato ang kaligunan niya inyong patalingugan mo lagi dito ni sila gabuhat-buhat sa ilang ritual ilang mga magbuluhaton magnumaning membro gi kuno sila aning team. Pero inyo gi-confirm nito kang Charlie Pod nga Charlie Eugenio, kang Kapitan Charlie Eugenio, kung kini ba legitimate na lang ang mga membro sa BBCM? Amo ning gikuan magnumanin no. Kay naay si Kapitan Dagimol magnumanin diri sa Baliwagan. Oh. Na si sakop magnumanin nga presidente pod sa BBCM. Oh. O amo ning pangutana magnumanin o gi-confirm nila dito mga ni lugod bagyod. Oh. Pero magnumanin suko kay magnumanin no nga wala sila dito sa mao nga mga kuan
mga listahan magdumani. Oo. Totoo to ang presidente magdumani, nalimot na ko siya pangalan, basing apili sila ay sa breakaway nga grupo. Oy, na-break Oo. away di gapon ng BBCM. O mo istorya sa ato magdumani sa presidente po sa PBC hapon. Na-break away ani. Mura ni sila Oo. MILF or BIFF. Ako ka namang MILF, mga na-break away faction na nagbuhat sa pagka-BIFF. Ana? Basin nga na magdumani no. Kay sa matod sa istorya atong ilang kapyod sa PBC Oo. ay istorya mo siya magdumani dili man na nga na among buluhaton. Tinood. Dili man mi sayaw-sayaw. Oo. Di man miga salot-salot. Nga na magdumani ba? Oo. Istorya mo siya magdumani dili man na nga na among buluhaton. Tinood. Dili man mi sayaw-sayaw. Oo. Di man miga salot-salot. Nga na magdumani ba? Oo. Atong nabati sa interview nga doon na daw kapitan diya sa Baliwagan. O doon na daw nahimong presidente diya nga PBCM, presidente siguro sa Purok sa iya. Unya gisusi nila kung katong mga ngalana naaba daw dito. Wala man daw. Sa ato pa sa pagsulti sa usa ka presidente matod pa sa police major nga nagdala sa investigation nga dili man kuno na buluhaton sa PBCM nga magsayaw-sayaw unya magsalot-salot magsayaw ipasayaw nimo ang tao unya diha sa taliwala sa kalayo. Wala na, kay tinuod nga ang among magtutulo adunay prinsipyo nga gibilin. Unsa ba ang usa sa prinsipyo nga gibilin nga makita nato nga dili mahitabo nga si Master ni sulod niini ni Crisanto Ercilia aron sunogon si Teofila Cabusas. Unsay panibabradron? Okay, Reb, niyatay basahon nga gipakanaog ni Master sa tanang mga misyonaryo o misyonarya kining balaod sa misyon. Mao kini ang atong mabasa sa pahina 30 ngadto sa balaod sa misyon 30-31, balaod numero 15. Yeah, sa gingon. Gidili usab sa tanang sakop mga babae ug lalaki ang pagpanigarilyo o pagpanabako kay kinisupak sa kabubuton ni Master. Mao ni ang nakasulat dinhi. Ngano nga gidili ni Master ang pagpanabako o pagpanigarilyo tungod kay kini makadaot sa atong panlawas. Og usa kini sa hinungdan nga ang tao takbuyan sa sakit nga kanser. Usa sa balaod nga gibili ni Master Reverend nga gitamdan nato nga mga membro misyonarya kining pagdili sa tanang mga membro sa PBC, mababae man o malalaki, gididaan sa pagpanigarilyo o sa pagpanabako kay supak sa kabubuto ni Master. Ngano daw nga gidili kini ni Master ang pagpanabako o ang pagpanigarilyo kay kini makadaot sa panlawas og mo hinungdan nga ang tao takbuyan sa sakit nga kanser. Atong ipadayon bradron. Okay, sa dinhi naman sa Magyapon. pagpadayon nato kay gibasihan ini ang Biblia sa paghimo nining mga balaod kay matod pa sa Biblia gingon sa unang Tesalonika kapitulo 5 bersikulo 22 mao kining mabasa, likayi ang tanang dagway sa kadautan. Diha palang daan bradron. Likay ang tanang dagway sa kadautan. Tugon ni Master sa balaod nato sa misyon. Tinuod. Para sa mga mahimong membro. Dayon, Dugang teksto nga gibutang dinhi gisuporta ang ikatulong Juan sa kapitulo 1 bersikulo 2 gingon, hinigugma gipanghinaot ko nga magamauswagon unta ikaw sa tanang butang og nga magamaayo ka sa panglawas maingon sa nasayran ko nga mauswagon ang imong kalag. busa sugo di ni Master bradron nga ang mga tao gibase sa ikatulong Juan kapitulo 1 bersikulo 2 nga kinanglan nga nakasulat diya nga kinanglan magmaayo ka sa panglawas. Tinuod. Sa ato pa kung ipagmaayo ka sa panglawas mamaayo bagog sunugon ato ipadayon bradron. Okay, padayon nato sa pagbasa gingon, busa ang Biblia nagapasidaan ibisan kinsa nga bisan unsang sagbot o gamot o tanom nga makapadaot sa tao, angay kini nga likayan kay sumalas Biblia. No, ato ipadayon sumala daw sa Biblia. Doon na po teksto sa Biblia. Ang Biblia, ang teksto mo kining Deuteronomio 29:18 atong basahon.
Tingali unya sa taliwala ninyo adunay lalaki, kon babay, kon panimalay, kon banay, kinsang kasing-kasing motulikod gikan kang hiuba nga atong Dios aron sa pag-adto sa pag-alagad sa mga Dios niadtong mga nasod. Tingali unya kaninyo adunay gamot nga makahilo og ahinho. Atong nakita sa plastar sa basahon ni Master, mga mahal namong tigpaminaw, mga kaigsunan, nga gidili ang pagpanabako daw kay kini ang hinungdan nga takbuyan tag mga sakit sa mga lugar sa kanser. Unya nga ibalube ta nga inig tabako nato, dagkutan nato ang sigarilyo kay do natay tumong. Unya likayan kuno ang tanang klaseng sagbot o gamot o tanom nga makapadaot sa tao. Kay gusto ni Master sa Biblia nga magmaayo ka sa panglawas, mo nang likayan kang Willie Garte pa bawal na gamot. Busa di ang pagduga bawal pod nga gididaan ni Master ang mga tao. Nakaroon kung gididaan kay magmaayo og panglawas, nganong mosulod man si Master sa pagpahulay na niya didto kang Crisanto Ercilia aron didto himuon, imbis magmaayo og panglawas, mamaayo day kag isugba ka nas kalayo. Mo man ay katingad-an, mga mahal na mong tigpaminaw. Si Master sa makigsulti pa, yang gipangbilin ang mga doktrina, gipangsulat sa mga basahon, aron mo isubayon. Pananglitan di ay og buutan ka. Pagkamatay nimo, musulod ka sa laing lawas sa tao, didto ka mamirisyo. Suli na lugar. Kung ikaw, sawa pa ka mamatay, buang-buang ka, daghang mga taong imong gipanigbas, pagkamatay nimo, pag musulod ka na dito sa lawas sa laing tao, magbinutan na lugar po ka. Ay kung igna nga balihon na to, busa dili gyud katuhan nga mao kana busa kung ang pagpanigarilyo makapadaot sa panglawas, mo giingon ni Master gisuportaran sa Biblia sa ikatulong Juan kapitulo 1 bersikulo 2 nga giingon nga magmaayo ka sa panglawas, makaayo din nag-iadto na ta sa kalayo. Dili busa agig pagpamatuon nini nga ang sigarilyo dili makapaayo sa panglawas kay matag sigarilyo gibutangan gani nga na ay mga nasakit sa kanser diha og napod diha ang gisgutan nga makita ang pabala sa gobyerno. Pero ang uban nga hinabako mingon man lang pud diha ra man naslabyon ato ipakita og unsay mga warning nga makapadaot og sibo ba sa gitulo ni Master nga likayan kay makapadaot sa panglawas dili makaayo ang sigarilyo. Okay. Na makita nato ang porsyon no og Marlboro kung atong i-focus na ang nakapayag diha na ay nakasulat diha government warning, cigarette smoking is dangerous to your health. Ang Biblia ningon magmaayo ka sa panglawas, makaayo ba na? Kung gidili na ni Master mingon lugar tanga, uy sigarilyo ra gidili kay makapadaot sa lawas, pero ang pagsunog sa tao wala idili. Diba? Dakong binuang. Kung magsulti ka, magpayag ka sa doktrina nga gidili ka na, di na makaingon ka nga makaayo na kay makadaot mabusa gidili na kini gidili ang pagsigarilyo, ang pagsunog na hinos tao, ang pagsunog sa sigarilyo gidili aron nimong tabakon, gididaan kanya na tao na hinoy sunogon. Hayan pa napagyapon ang dugang pakita sa mga matang sa sigarilyo nga gibutang sa label now na gipang kanser ang baba o ang kamot o ang tiil na gitawag og gangrene kung gangrena na. Unya napay gitawag diha nga ang baba na daot matud pa sa pabala nagiging sanhi ng kanser sa bibig ang pagsisigarilyo. Mo hinungdan di ay nga gikanser ang baba tungod sa hinungdan sa pagpanabako. Unaw na mga mahal mong tigpaminaw, kung balido ba makatarunganon ba ang gibuhat ni Crisanto nga mo iyang gipanabi nga gisudlad kuno siya sa espiritu ni Master busa nakahimo lugar ni atong mga bahina. Mo kana nga makita nato nga dili di ay kana makita nato kay nakita nato sa label sa sigarilyo o sa pagpakita niya na nga makadaot sa tong panglawas niya gibili ni Master sa unang Tesalonica 5:22 nga likay ninyo ang tanang dagway sa kadautan. Kutob sa imong mahibaw-an nga kadautan dili kana doktrina usab namo nga dili mo patay tao.
Unsay puriba? Kay kumupatay tao nganong naaman na namo. Musitas day may pagsuportar nga ginili ang pagpatay sa tao nga mupatay man din eh. Mupatay man din eh. Unsay puriba, Brad Rene? Aniya ang prueba, Reverend, ang Biblia Seventh-day Adventist Church sa Judas Kapitulo 1 versikulo 11, allowed sila kay sila na naglakaw subay sa agi ni Cain og tungod sa pagpanapi nagapataka silag panalagan ngadto sa kasaypanan ni Balaam og nangawagtang sila diya sa pagsupil ni Kore. Sa puntog ingon, alaot sila kay sila na naglakaw subay sa agi na Cain. Maalaot data, mga kaigsunan, mga mahal nga tigpaminaw, nga naghinganan na mong kulto pero wa makasabot og unsay kulto. Tungod lang sa binuhatan, pero gipahid diri namo. Nga naman, kung naglakaw ka, imong subayon tong agi ni Cain, alaot ka. Kay unsa baday ang agi ni Cain sumala sa Biblia, Berdron? Okay, si Cain mao ang nagpatay kang Abil. Sa to kriminal ni sa Cain. Kung sundon ang gibot ni Cain, mao nang giingon sa Biblia maalaot ang tao. So, kinsay nagbilin ani nga pasikaranan? Si Master Reverend. Kung si Master nagbilin aning pasikaranan, lugar musulod na siya sa laing tao kay iyang balihon na nga madunog na ta. Posible ka na nga mahitabo. Kay ang gipisidaan ni Master magbuhat sa pagkamatarong unya palikayan gani mga makadaot sa lawas. Hay nang Okay niya. Akong basahon sa Biblia, gamiton natong Biblia Seventh-day Adventist Church sa Genesis Kapitulo 4 versikulo 8 ang gibuhat ni Cain ngadto kang Abel gingon. Og namulong si Cain kang Abel nga iyang igsuon og nahitabo nga sa didto sila sa kapatagan si Cain mitindog batok kang Abel nga iyang igsuon og iyang gipatay siya. Kung sundon nimo na, alaot ka. Unya manunog si Master. Unya kung kami gibinlan og basahon. Unya ipasandig sa Biblia. Himuon hinunamo. Naba sa Biblia nga pagpatay. Kung wala, dili pwede nga si Master musulod dito. Muna gingon nga nabuang na dis Master pagsulod niya ng tawanan ni Crisanto Ercilia. Huna-huna to. Mag-isip-isip pod lugar ta. Pero wala mo nakadluki mo nang sa mga pag-interview mo na gingon sa kanta, dili may mahadlok sa pagkigatubang sa kalibutan. Nagkaron kay di man may mahadlok sa pagkigatubang sa kalibutan. Mo na nga manubag mi nining gibutang-butang diri kanamo. Karon kay alaot man dayta kon sundon ang katong kaagi ni Cain nga gipatay niya sa Abel. Sugo ba sa Biblia, Brad Rene, nga mopatay ta sa gibili ni Master nga ipasandig ang atong baruganan sa nakasulat sa Biblia? Dili ginasugo ang pagpatay, Reverend. Dinhi sa Exodo Kapitulo 20 versikulo 13 nagaingon diri sa ang Biblia Seventh-day Adventist Church nagaingon, dili ka magpatay. Dili ka magpatay. Mahadlok mi anang panumangil. Tama das panumangil. Mo nang giingon ako sa kanta nga I am not afraid to face the world. Wala mi mahadlok o wala ko mahadlok bisag asa kanamo pakigatubang kung kana lang isyuha ang gisgutan. Wala kana sa pagtulo ni Master bisan sa gibilin nga mga basahon o sa pagrehistro sa pagtulon ang PBCM may mga bylaws niya na nga pasikaranan. Nganong gidili man ang pagpatay og maalaot man ta maalaot man data, Brad Diber. Asa man ang puntahan sa gitawag og mupatay nga sa pagsulti mga mamumuno busa giingog alaot kung sundon ang agi ni Cain. Adto sa impierno reb, mugamit tag Biblia kining may tatak SDA kun Seventh-day Adventist Church dinhi sa Pinadayag 21 bersikulo 8 mao kini atong mabasa. Apan alang sa mga talawan ug sa mga dili matinuohon ug sa mga malaway alang sa mga mamumuno killer mo man ug sa mga makihilawason ug sa mga lumayan ug sa mga magsisimbag mga Diyos ug sa tanang mga bakakon ang ilang bahin mao ang paghiadto sa linaw nga nagasilaob sa kalayo ug asupri nga mao ang ikaduhang kamatayon. Nakita nato na ang mga pagtudlo ni Master. Kabalo bagod mi nahimutang ministro Brad Rone. Brad Deber. Brad Rene tungod kay sa mga pagtudlo ni Master sa mga katarungan sa kamaturan nga wala kitaan ng bulahto na.
Pero niya ato makita sa baba sa kauban nga kibali na nistigos kay nangabuang man kuno ni sila diya na sa prisuhan, pero naman po mabuang sa diyang gi-interview sa Magnum kini si Charlie o pareho sa ato ang pangalan no Charlie, pero naan ni sila diya kang Crisanto nagsunod sa bag-ong grupo nga breakaway kay matod pa ni Magnum ani uy naday nag-breakaway nini pong pagtulunana muna nga ato naman ang hibawan ang mubulag breakaway sama gud sa Iglesia Katolika gibiyaan sa kang obispo nga Martin Luther kay sama di ka obispo si Martin Luther unsa iyang gibuhat nagtukod siya og Lutheran Church di breakaway na ang Iglesia Pilipina Independente nga matod pagani katong gisgutan nga reverend nga nag-ingon siya nga dili maayo kuno ang nakasulod nila nga espiritu ato evil or devil spirit. Apan ang problema ron kay pag-ingog evil devil spirit gamay na lang ibutang nga ang nakapusis adto mauman si Tomas Eugenio ang master sa PBCM kanang kulto. Unya di ay pug mag-ingon tag kulto naman day putay reliyosong sistema sa pagsimba kulto man day punta. Busa tanawon nato hain dapita nga madaot kay sa pulong kulto wala pa na. Ha? May nang mamatngunan nato karon pa ta makamata pinagi sa mga langitong lamdag sa kinawi pinagi sa mga ministro sa PBCM the world call wala pa diha makita ang paggadawtan nakaron niya ang interview ni Charlie tanawa gani isip-isipa mga mahal namong tigpaminaw mga kaigsonan kinsa karong namati atong tanaw nga si master kuno mo'y nagsugo mao'y nisulo dito naghunghong nga patya niya katong ilang apuhan hastang mga anak nisugot po daghan ra ba ni sila gitabangan ka to nila sa Crisanto ngano gyud ngawa to nila tabangi bisag bunalan to nila kay ngano man hadlok man kuno sila patyon uyon na mo mulikay mo nga mahadlok mo mamatay basta di lang mo mamatay basta ang inyong inahan mo'y mamatay hasta ang inyong apuhan o gitabangan to ninyo kay daghan man diha niya ng mga bahina musa wala po sila makaisip-isip tanawa o wa pa ni sila mubulag di unta mayingonana kay si kining gitawag og Crisanto Ercilia niingog naas master niya pero pagpangutan-on ni si Charlie wala si master kay gipangutana kini si Teopila Kabusas kung kinsa iyang gituhan pag-ingon niyag master nganong kulatahon man siya Master Tomas di ba sibo na to kay mao magkaang nakapahimo niya nga gihunghungan siya nga busa sunugon kay di mo tuo si master magkato lain din ang master na di laing Master Tomas de Union Senior kung naa kaluha dito niya og kaluha parehon pud di ay og ngalan atong patalingogan. May ang ingon. Unsa ingon niya balik to? Unsa ingon niya sa imong nanay? Ingon siya nga mahala daw si Kuan, si tatay kay si grabing sakripisyo. Oh. Si nanay kay bungol man di man kadungog. Di wala ka si nanay mana unsa yang di siya kawan magngangar bitaw. Ya, timbang siya Kuan, pangutano na pod kinsa imong master, may man si nanay nga si Master Tomas Diwinyo Senior, mana man din si santo nga di man na maawa ka kaila kinsa imong master may man si nanay nga si Master Tomas Diwinyo Senior mana man din si santo nga di man na maawa ka kaila mana din tong mama ni santo nga ila-ilaha lagi kung kinsa si master nga pagkataon yun kaila na kanako na musigang matang santo mana din nanay nga wa lagi santo amo tong iyang platahon kay di kaila sa iya okay di kailang master lagi ang iya tantong gusto nga ilingon nga kinsa siya iyang itabag dapat ato ikaw si general anak Magsayar ko na master lagi daw master kay kung kaingon na punta siya di unta siya ihaon dili huna mga mahal na mong tigpaminaw ako nalay mo sulod kibali diha sa imuha kay ako'y magsugo nimo nga sunuga ang usa ka announcer diri sa RPNDX KO. Unya ako man to'y nisulo dito. Unya pangutanon, kinsa may imong gituhan?
katong akong sunugon lugar diya sa diri sa estasyonan sa RPN lugar. Mayon siya nga, kinsay mong gituan? Ikaw man ang akong gituan. Nga anong masuko man ko, nga ako man di ang imong gituan, kay naa naman ko, anak ni Crisanto. Nasuko si Crisanto, kay di man kuno mao si Master, nga iyang giingog Master Tomas di Yunyo Senior. Kinsa man din ang Master ang nagsugo ni mo pagpasunok? Una-una, aragon na, kaklaro, ana. Dili kami ang nagbut-buot, ana, nga isulti. Kamo o sila ang nag-interview sa mong usa sa mga naadya sa mong incident. Nga nagpahayag si Crisanto nga masuko siya, kinsa may imong gituhan. Si Master Tomas di Yunyo Senior. Sa di na mao, sa sigihon niya balik, yang kulatahon. Ingon po ang ina ni Crisanto, tanawaran ni ina ni Crisanto Ercilia. Nituod di ay. Kay mato pa na, ila habag, kinsa nas Master. Kay ang Master di ay, ang newly self-appointed matod pa sa gitawag o pagbalita ni Julius Babaw. Maumaday ang bag-o ng grupo nga ilhon siya nga maoy religious leader na. Kinsa si Crisanto dili di ang among magtutulo. Unsa man? Lisod tubagon sa mga ministro sa PBCM. Busa kung magpamati ka na di nimo ayuhon mo na gingon dili na kasalanan og ignon mo bugok man day mo paluma-luma mo pamati bulok man day mo di man day mo ka balo unya moingon ka og valedictorian ka mo nang angay ka na mo ignon nga may pay mo valedictorian ka balik dito eskwela di ba di kasabot anang mga ipangsulti ni Crisanto Ercilia gisudlan kuno siya ni Master ano sunugon tong babae. Si Master magang nisulod, kisay mong gituan. Si Master Tomas din Senior. Ano masuko man si Crisanto Ercilia? Kulatahon man niya, kay siya di ay maong Master. Di yawa tong nisulod. Dili si Master. Oh, huna-hunaon na to. Ang yawa bitaw, mulam sa Dios. Nga magpa-Dios po. Na kung ang among Master yawa, base sa among balaod sa misyon. Kini ba? Kini. Naadin higitudlo gamay to ning basahon pero labihang daghana ang mga tugon. Na ang tugon ni Master Rilip ipagbuutan ka naadiri. Unya na ginisulod si Master dito, di man lagi pagbuutan. Lahi ditong Master ato. Kaysa diyang pangutanon si Tupila Kabusas, kinsay mong ituan si Master. Masuko man si Crisanto Ercilia. Dili man na mao. Mao magatong nihunghong nimo. Buang nga ka mabitaw tong sa pagdakop na og membro ni sa PBCM kauna-una ako. Makaingon ko masumbagan man tingali kanako nga og naa ka may kay nadakpan. Ewan ko kahibaw ani matawhana. Nga naa na di gihimo nilang grupo. Napagani among usisahon. Sa imbestigar na gikan kuno na ni Pedro Pianyar. Unya diin pud kuno na gikan ni Pedro Pianyar nga nakaabot dito nila ni Crisanto o mga kauban Charlie o Nicolas kinsa pa na diyang mga kuanana ingon pang Pedro gikan man kuno na ni John Del Mabini mo nang dako na kayo na mo na nga adunay among pagsiksik karon sa PBCM compound among klarohon kay do na pamanggani among giadtuan dito nga uy nagtukod man sila simbahan dito unya gibutang nila dito Master Angel gipangutana sa mga palas nga nganong naamay Master Angel kay ni pahulay na kunos Master pagpahulay na nahimong anghel na unsa man ning mga tawana nga unsay nahimong anghel amo bay evangelist unya pagkahuman atong susihon ni Brad Ron Angay gidre. oh kay mo ni kalaki din nila pagka mabulyaso na si Master na din ang nagsugo Nga di ra ba sila may manubag kung pananglitan mabulyaso sila nagadala ra ba nga lang Master ang mga ministro ra ba nga gidumalahan ni Reverend may manubag unya sa media ana sama ning gibuhat ni Crisanto nga gidaladala kunuhay nga nihunghong si Master niya muna nga sa mga membros PBCM kanang naa diha nga nagtupok-tapok dili gina nato tagaag chance nga magkuan na sila diha mugamot na sila diha oh unang putlon tanang gamutan na karon niya pa ang dugang pahayag nga sumala sa pag-imbestigar sa usa ka pulis nga ngalan ato Brad Dever Police Major Teodoro de Oro. basta something like that no isog na kuno kay ni si Crisanto wa na kuno gikanlukan bisag pulis unya paludhon na kuno dili ra pa na namo doktrina wa magtudlo si Master nga ayaw pagkanlok sa pulis ato sang pamation
ang rason ang pamahayag sa maong pulis sa pag-imbestigar ni Magnumani. Magnomani Agustero. Crisanto Ercilia, pag-imbestigar ni sa pulis, Oh. pero gipangutana ni Magnomani ang maong pulis nga nag-imbestigar ni atong patalingugan. Ining atong narespondihan si Crisanto Magdumani. Oh. Lahat siya gapon dito sa area Magdumani. Oh. Tapos may isog siya sa amo Magdumani. Yung ba siya nga, Oh. di ko mahado ko pulis. General ko. Ana, iya yung ipakuan Magdumani nga superior siya. Mm. O iyam naman hinon ming ipaluhod Magdumani. Kaya iya nga tubangan, dili pwede ni. May gani ka lang ma-spray sa Wala, kapil. May ganit ko lagi na-explain Magdumani. Na atong nabati nga matod pa dili kuno mahadlok ni si Crisanto Ercilia sa mga pulis kay paludhon na gani kuno sila nya siya di na ni maayo da o ni ingon pos Magnomani nga may gani kay wa mo isprihi atong alcohol man kuno to unya dayon og masabligan kuno ka ato mahimo na kang maingon adto lugar ang buot na nimo wara ba na sa amo Busa akong gipasidan antong gikan lugar niya na si John Del mabini nga di na gina ninyo buhaton ug nganong naingon ana man na ay laing pa maagi sa pagpamatod kay matod pa nila magsulti man kuno dayon na ni sila laing pinulungan waton man taninyo nga giwala naman sa Biblia pero di lang sa tamo abot diha kay niamtas pagpanubag giwala na ang pagpanultig mga dila nga karon naa ganin na sa United Pentecostal Church of Christ kay the word Pentecostal gikuha nila ngadto sa Pentecostes nga magsultig mga nagkalalaing madila wala mi mahadlok sa doktrina anak nila kung mauna pamatud-an mo sa makadaghan kung magsunod mo dinhin sa among programa pero ang amo sa pagpanubag sa kahimtang nga gidaot nila ang among magtutulo nga founder sa PBCM nga nahimong kulto pero as nila masabti kay nagsugo lugar pagpatay sa tao pagpasunog pagipangutana si Charlie nga ngano mang unsa hinungdan niya na mahadlok daw kuno sila kay sila man kuno isugba na iya ba itong apuhan mahadlok man siya mo isugba di kanina lang akong apuhan ni guro po sila ila daghan ra ba ni sila sumala sa pag-imbestigar na pangutanon kisa gituhan ni Teopila si Master Tomas Iwinisino masuko si Crisanto Ercilia di man na mao na mao kay naghunghong nimo susug na kakaayo nimo kulataho lagi ba ug mao man nga na kay mas maayo pang maimbestigar ko pagkulata kaysa manumangil ka ron nganong imo manggikulata riberen awa ko kaagwanta kay ngano man murag si Pedro ba tungod sa paglaban niya kang Kristo nakatigbas siya sa dunggan ni Malco ingon ana sab may rason lugar kay nganong manumangil mo ka ang ako man nakibaling amahan sa espiritual nga mga nagtudlo kanamo nga ang doktrina gunamo tanan nga magtotoo mga anak ni Master sa espiritual mo man ay nagtudlo sa katarong din ni sulod na hinon dito nadaot na hinon ang PBC malipay lugar kana katong wala makagusto sa amo nga pagtulunan walay question niya na kay naa may pagtulunan nga niyong nagustuhan. Pero kung himuon na lang ninyo nga ang doktrina namo maoy nag-ulo-ulo sa pagpatay anang babayhana kay nisulod diha sa kang Crisanto Ercilia nag-round up ko sa Liti. Kana si Teopila Cabusas naghatag pa nag 200 kay sa pikas ang gisakyan bunggo padulong sa Lipata. dayon adto ka sa Liluan dayon usa na siya nga naghatag kay siya may diehard sa PBCM kay ang mga apo naglain na dining mga tuntuhan unya karon sa iyang pagka-diehard among sunugon ni Master purbista ng pagkabuangan na karon mo na nga kung basahon nato ang Biblia Brad Deber nagsugo bas Master sa doktrina nga kinahanglan mo sukol tas mga pulis Dili good rib ato na pagaproybahan mugamit tag Biblia kining the Living Bible niya dinhi sa Romans 13 verse 1 to 4 ato lang ihugna-hugna no iunan lang tog display ang verse 1 and 2 mo kini atong mabasa nagaingon nini obey the government for God is the one who has put it there
There is no government anywhere that God has not placed in power. So those who refuse to obey the laws of the land are refusing to obey God, and punishment will follow. So versikulo 3 mo kanito mabasa. For the policeman does not frighten people who are doing right, but those doing evil will always fear him. So if you don't want to be afraid, keep the laws and you will get along well. The policeman is sent by God to help you. But if you are doing something wrong, of course, you should be afraid, for He will have you punished. He is sent by God for that very purpose. Nga kung atong basahon sa Sibano, nagaingon ini. Tumana ang panggobyerno, kay ang Dios mao ang nagbutang diha ni ana. Walay gobyerno bisan asa nga wala gipahamutang sa Dios sa kagahom. Dos. Busa kadtong modumili sa pagtuman sa mga balaod sa yuta, nagdumili sa pagtuman sa Dios. Ug ang silot mosunod. Then sa versikulo 3 sa Bisaya gihapon, O sa 4. 3 ug 4. Kay ang pulis dili kahadlokan sa mga tawo nga nagabuhat og matarong, apan kadtong nagbuhat og dautan, mahadlok kaniya kanunay. Busa kung dili ka gustong mahadlok, tumana ang mga balaod ug maangkon mo ang dili. Pagka mabalakon. 4. Ang pulis gipadala sa Dios aron sa pagtabang kanimo, pero kung naa kay gibuhat nga dili maayo, syempre angay kang mahadlok kay silutan kaniya. Siya gipadala sa Dios alang ni ana nga katuyuan. Mga mahal namong tigpaminaw, ang pagtulon ang PBCM ni Master, pagsukol ba sa mga pulis? Dili. Kay ang pulis kuno, kung mahadlok ka, nagbuhat kag dautan, hilabihan gidi aning dautan na. Kay musukol mas pulis. Ang Biblia, ang mga dautan man may mahadlok, pero di man siya mahadlok. O huna-huna na ba may doktrina na? Wala. Nakapakadaghan pang angay na mong batbaton. Pero dili lang namo mabatbat tungod sa oras. Busa among gihangyo ang inyong kaugalingon. Nga kung naghuna-huna man mo, nga dautan ning pagtulunan sa PBCM, subaybay ko nun ang among mga katarungan, dili ng inyong katarungan. Ha? Kay kami may tag-iya sa panimalay, kami may mosugilon, unsa ang sulod sa panimalay, dili kamo nga naa sa silingan sa among balay o nanumbalay. Busa kami may tag-iya sa doktrina sa PBCM, ug si Masterman mao ang isip pangulo diya sa panimalay, among iladlad ang tanang mga binuhatan sa pagtulo ni Master og mosangko ba niya na. Hangtod diya ang among ikalagad kanyo, inaot nga nasabtan niyo ang mga kamaturan nga among gipadangat. Sa ngalan na lamang sa among tutulo, Master Tomas D. Eugenio Sr., kini ang inyong alagad, Ebanghilista Reverend Charlie Eugenio, ug sa ngalan usab sa kauban nga Ebanghilista o Ministro. Kiniusab si Brother Dave Srisaba. Kinusab si Brother Rene Telebrico. O kiniusab ang inyong igsoon Ebanghilista, Brother Juan Ronilo Mangalos, kami mingon hangtod sa sunod higayon sa samang takna o samang istasyon. Daghang salamat sa inyong pagpaminaw.